Mga bay, natay gulay karon di mga bay oh. Utan ko gabi ba. Utan ko gabi mga bay kay para kuha niya ako gisubakan og kuan. Ining lagpad kay ng isda ba oh. Raw. Kuha duha ka klase ni akong kuan mga bay gisubak. Duha ka klase ni. Subak na ko, pati inita, kutsara na ko, ano, kuan, kinamot ako kay, raw, pinirito po. Kaya sudan ka mga bay, isagulan ako ni. Para, kuan, tanglad. Inita eh. Duha ko mong hunaw. Raw. Kay gabi dali mga bay, lami kini. Napoy talong po do, raw. Sa kabuk. Paliya. Gabi ni kita ni akong iputol-putol ni mga bay kay kagalikramo lagi si madam kay daw kanang sinampangko nang gulay nako kay wow putol-putol raw putol-putol na ko na mga bayo ang gabi raw putol na ko na ako na nang putol-putol raw ti lamia sabaw kalami oh ha kapay talbos mga bayo ay gamay talbos pud atong sabawan. Da, basta ako yung luto gabi mga bay. Tigil lang yan, hidlaw na ko ng gabi mga bay. Mag-utan ko gabi. Sabaw. Pinaghan rin mga bay. Kapaw? Gabi. Ay dahil gabi. Ano mo, natibutang kay mingon na po sila, daghan na po kay ibutang. Ano mo, tana? Mati na. Lagi putol na ko ni mga bay kaya di kramo di putlon. Pagka napnuya eh. Di paliya mga bay. Nami eh. Putol na ko ni kaya reklamo sa si madam. Daw na ako putol-putol na sinampang ko. Pakishare mga bay. Comment sa video. Tiwas lang na video. Legit na sila dyan nasa mga kauban to dyan. Comment mo dyan. New followers na ko dyan. Comment mo dyan mga bay. Labi na itong mga bago pang page nila. So si Madam Gayna, si Marlene si Vlog. May pinirito na akong isda mga bay. Budloy ba? Alam niya. Yung dahon sa gabi nga ba? Lami agad. Talbos. Talong. Ini kayo. Nangapa? Apa yun? Bersibak nga ba yun? Gabi ka pa nga ba yun? Ini kayo. Kalami. Sabaw. Gabi mga ba yun? Lapnoy kayo mga bay. Kasi yan mga bay. Kanon mais. Budget ko kanon mga bay. Kasi mahal ya. Bugas mga bay. Gulay na ko una ko tanan eh. Ini bulag gapon dito ba? Tilapia bulag gagawin ba? Yan. Hindi kayo kung nga subak mga bay. Utan ko lang eh. Paya. Pahit-pahit gamay ba?
May kayo mga bay sa utan, no? Tubaw. May. Salamat ibagtal na mga bay, ha? Di na ako nito po. Tasun kay kuan man ni. Pang-reels ra. Paki-share.